Palit pera modus sa usa ka tindahan sa General Santos City nakuhaan sa CCTV. Sa Zamboanga City, nahuli kam ang pagpangawat og cellphone nga gibutang sa bisikleta. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Makita sa CCTV ang usa ka lalaking nagpakaaron ingnong customer nga mipalit kuno og gatas sa usa ka pharmacy sa may Lower Atcharon, Barangay Kalumpang, General Santos City. Makita nga mibayad kini og 1,000 peso bill sa cashier. Apan dihang gihatag ang sukli, gibalik kini sa lalaki kay nakapalit na kuno ang iyang kauban og samang gatas. Dihang gibalik sa cashier ang 1,000 bill, makitang paspas ang kamot sa lalaki o gikambyuhan dayon kini og giandam nga 100 peso bill. Pagtuo sa cashier nga namali siya og hatag, gikuha niini ang 100 pesos o gipulihag 1,000 pesos. Paspas nga milakaw ang lalaki. Apan ulahin na nga nabantayan sa cashier nga biktima di ay kini sa modus nga palit pera. Padayon pa ang kapulisan sa pagpangita sa mga sospetsado. Huwag madala sa mga salita nila kasi wala, inaano talaga yung mind mo para mabigay mo yung pera ulit. Samtang sa Zamboanga City, makita nga misulod ang lalaki nga naka-helmet sa usa ka butika. Samtang makita ang usa ka nakaparadang bisikleta kilid sa tindahan. Sa paggawa sa lalaki, gikuha dayon niini ang usa ka cellphone nga nakabutang sa bisikleta dayon sibat sakay sa motorsiklo. Gigukod pa sa biktima ang sospek apan wala na niya kini naabtan. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.